Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. May mo bang dadunta si Lola, Daddy? Oh, unsa? Ngano? Kay naglain ang iyang lawas. Ipa-check up na to si Lola. Unsa? Di ko mo ba nimo sa ospital kung dili nimo ipa-check up si Lola, Dad? Unsa? Apo, Sir Piolo, ayaw, anak, Sir. Ayaw na, dili na kinahanglan. Ordinaryong hilanat lang ni Sir. Miinom naman sa kog tambal. Ay, mawa na ni Ron. Mao bitaw nga ni Aor, naglihok-lihok na ko dinis kusina kay maayo naman ang akong pamati kay sa kaganina. Maong ayaw nagkabalakan ako, Sir. Pero, Nakabati ka na sa gisulti sa tong katabang iyo. Dili ka na angayang mabalaka niya. Ang imong kahimtang mo'y angay tang unahon. Ayun na, bikaon ka na ba? Baka ha. Mapita lang kita og mahalon nga kananan. Aron mukaon ka sa gusto ni mong kanon. Let's go, son. Lola, Sige na, Sir. Biya na mo. Nagdagan ang oras, Mahinungdanon ang matag minuto. Kinahanglang mga doon na kamo sa ospital. pero Dad, okay na ko. Gawas lang sa kalimot. Wala ko lang kibati. Alatarong, Sir Oy. Maklaro pa manggaya ng mga bunog ni mo, Natural lang. Tungod kay nahukugi kan sa pangpang, dili ba? Pero paingon na kinis pagkaayo. Pipila ka adlaw gikan karon mawa na ni. Ug ang mga panghitabo nga akong nakalimtan karon. Mahimong mahibalik na unya nako. Anak, dali na. Dili mahimong dili kita mo ato. Gikinahanglang masitiskan kagapon bisan moingon ka pang mahi ka na. Pipila ka adlaw pa lang sukat sa nahitabo. Mga kinahanglan kitang maniguro, ha? Dad, Apo, unsa man, gusto kang lusiyon di ka, ha? agila. Ha? Ingon nga lusiyon ko pero gilusi na. Kasakit. Apo, Saan? O saan nahitabo, ha? Anong kalit kang mikupot sa imong ha? May tingog lang kung nakalit ka nabatian. O, may sakit ang akong Hala. Tubig. Atagi may tubig. Pagdali. Ako, Sir, ako? Animal si Bisan Kinsa! ako na. Ako na lamang manay, kay hinay ka pa kayo og lihok. Bastilan ang nagbunal yun ni mo'y nakaingon, ganong magalisod ka karon og lihok-lihok. Unsa? Bunalan si Lula? Ay, hala. Uy, animal ka gyud santa. Ha? Miingon ba ko? Wala ba ya? Santa. Ay, ayaw ba? Nabunal ko sa ngilit sa lamisa og napaod ang akong gusok dapit. Maunang maglisod kog lihok-lihok. Mao ka na. Bitaw. Ingon bitaw ko. Ingon pa bitaw ko. Ay, magkakuha una ko og tubig aron makainom ka na dong. Santa? Oh, sir, di ay arin ako. Maamagkuha na gyud ko og tubig. At pastilan gayon kintong baba. Pahamak gayon. Hala, misiga og maayo ang mata ni Sir Orlando kaganina gamitan-aw nako. Nagiahak na gyud kini. Ako makaisunod nga mabunog ini ron. Minatay kang baba ka. Dili ka mangyod magpuyo. Ay,
takom ka pala unta. Dili gid unta ka mabunog. Ampo ta. Ampo. Basin madapak ini. Magpasalamat kita nga way datang nahimo sa iyong utok ang iyong pagkahagbong gikan sa pangpang. Wag kita nga kadaot din sa resulta sa iyang CT scan. Oh, thank God. May adungag lang ko nga iresita sa imong anak, sir. Ingon man, vitamins. And if may batiyon siya, you can call me anytime. Oh, ano yan? Oh, thank you, Doc. We'll go ahead. Tara, Piolo. Salamat, Dok. May ipangutan lang ko di Dok, kadit. Sure, unsa ka na? Kano sa mahibalik ang akong memorya? Laaya yun anyway. Walang tagbata na yun nga wapay buot. Wapay nailan. It will eventually come back. Pero kung kanusa, kana ang wa na to masayre. Constant nga paghinomdom sa nangagi. Mao ganay labing sayon nga paagi nga mainomduman ni mo ang tanan. Thank you, Dok. You're welcome. Ayaw kabalat ka, anak. Painumduman ko ikaw kanunay sa kanhimong mga buhatonon. Sama na lang sa pag-uban-uban ka na ko kanunay sa akong mga lakaw. Kaysa may ka na ko, mahilig ka usab gamang hunting. Ug mao ka na hinungdan, nga nahog ka na hinuon sa pangpang. Mao ba, Dad? Pero, nganong usahay may mga naong sa tao nga makita nako. Ingon man sa ako mga dam ko. Sama na lang ni Lula o ni... Pero nganong uwa kan ini, Dad? Unsa? Nganong dili ka lakip sa mukalit lang og tumaw sa akong panumduman? Don't push it too much, son. Don't push it too much, okay? Mas makadaot ka na kay mo. Maglabad na lang ka ng imong o. Ingon lang gayon ni Ana, kay may amnesia ka. Tingali tungod kay kanunay mo usab. Nga makauban ka niadto si Sides. Siya nagbantay ka nimo sa gamay ka pang bata. Kamo ni Paulo kay busy ko sa agong negosyo. Inungdan, nga suod ka kayo niya. Sa'yo balay kong nawadan og inahandad? Oo. Namatay siya sa pagpahimugso ninyo. Ni aksyon nag-uwat ang uban ni mo mga labod sa buko-buko, manay. Grabe yung kastigo ini Sir Orlando, ay. Mahimo na kining dili na butangan og ointment ugma kay uga-uga naman. Pila sab kaadlaw nimo inantos ini, no? Hilanat kung agi ni mo god. Unya, dili ka ba gid papahuwayo ni Sir? Sulbahisa yun sa? Siya bigay na kaingon ina. Nganong miantos ka din, Santa? No? Asam sa ko paingon kung mubiya ko din ni manay. Dako ba og sweldo si Sir Orlando? Igog yung makabuhi sa ako ang pamilya nga nahibilin sa ama. Wa kay bana og mga anak. Ang imong kaugalingon ra ang imong kinahanglang buhion. Nganong miantos ka pa man dinhi? Nganong wa ka naman lang mo pauli sa inyo? Kaya nga na, makabiya pa bagay na itang buhi din Santa. Bitaw. Bitaw ay. Bisan gustuhon pa nako, dili ko makahimo manay. Usap-usab, wala lagi ko'y bana og anak. Pero, usa ka baryuhan man sa mga pag-umangko na kung akong gipa-eskwela, oy.
Unsaon nga walang-wala masugod in taon ang ako mga igsuon? Nga kinahanglan yun akong abagan ba? Mao nga, bisan og lisod is pilingon ning batasan sa itong mga amo na antos na lamang sab ko ay. At least din he, dako ako ag sweldo. Kay apil naman sa gibayran ang mga siging-siging ana, inigsingka na nila. Unya, libre pang kaon. Bugnaw pa ang ako ang gipuy-an din he, kay centralize magkitong ilang aircon. Santa, mahimo bang mangutana? Uy, manong gundili? Diyan lamang ka na manay. Kaniadto pa sa kong pagbalik din nga buot ko kining ipangutana nimo. Pero walang gyud kahigayunan. Ah, mahitungod sa unsa man na manay. Si Sir Paulo. Nadaog balik ni Sir Orlando din sa mansyon. Pero si Ma'am ni Moela, o sa'y nahitabo niya, Santa. Na, wala na gayod ako masayod ni anak manay. Kanya anang pagkabuntag na ba ako masayod sa tanang nahitabo niya itong panahon ha? Kay ikaw lagi ko no, milayas ka lagi ko no, o ban unta ni Madam Ila. O dito mo agi sa kakahuyan sa luyo nga bahin ning mansyon. Pero ikaw, nakaikiyas. Samtang si Madam, naabta na lang nila ni Sir Orlando dito kuno sa lasangan nagabate. Ug mao kuno kadto. Gitabang nila ni Sir si Madam Ila aron nga makapanganak. Ug tuod man gihimugso ni ini si Sir Paulo. Ug unya namatay kuno dayon si Ma'am pagkahuman. Unsa? Pero karon kay naglibog na pud ka. Galibog ako. Santa, Kay kun maopay pagbate ni Madam ni atong higayuna nga naabta nila ni Sir. Giunsa man nga kalitbang mibutho kanang kaluhan ni Sir Paulo dinhi sa mansyon. Nakita man ko na nila ni Tinoy dito sa may pangpang nga nahulag. Hala! Hala! Hala gayon. Dili ka nga... Oh, ikaw? ha? Ikaw ba? May pagkawiy batasan sa ka ba? May pagkabatasan ka? Kay mibiya ka lang ni Mami at higayuna ug naniguro lamang kasi buwag kau galingon. Uy, gitangag tingali ka na si Sir Piolo, no? Og mananap? Unya nakita og laing tawa? Mao nga naluwas? Ha? Ay, Santa. Okay, salan man di ay. Di ba? Di inyo ka na si Sir Piolo gikan, no? Sige na. Tingaling maabtan ta nila nga nagtabi din sa kusina. Uyala? Ay, Santa, ay nakaandam ka naman pagkaon. Ay, ningon pabitaw ko, nalimot ko og andam sa pagkaon. Unsa? Huy, Tinoy. Tinoy. Kita-kita ramang yun din hisi. Manay, no? Oh, naano man. Dili lagi kami magsaba. Oh, Dili ka magyumusulti na ko kani adto pa. oh, Sige ba ako pangutanan ni Muine, pero dili ka gibutugan. oh. Sige sa bagyo hatdan nining lahi nga pagkaon nga inyong ipaandam nako. Ha? Kinsa? May hatdan ka og pagkaon, Tinoy. Kinsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!